naman ni dapita, Pang? Bukid na makain ni diri ah, uy. Ay kabalaka mang, naaman ko dari ah. Unya, Pang, ang panguntra, nagdala ka. Mo gani na problema mang, kay wala ko kadalag pangontra. Na, unsaon naman nato ni ron, Pang? Ang bata. Sige ra mang, kay og naay mga atang diri ron, ako rin bahala. Basta, Pang, ha, protektahe jud ming duha sa imong anak. Ako rin bahala mang. Tara tara. Sige, sige. Nene ra, nene. Tasa mang, tasa mang. Pang, murag lahi lagi ning lugar ah, ay. Murag na naniid sa atoa. Paminaw po na ko mang. Murag na ay nagapaniid sa tuwa. Pang, wala ba tay dalang panguntra ha? Unsaon ka nato ni? Sige ra mang, ako'y bahala ninyo. Protektahan ta mo. Taod-taod na gyud. Nawa ko kakaon og bata. Karon, murag pisko pa jud kayo. Bata, bata. Tasa mang, tasa mang. Unsa mo dire? Pang, naingkanto, Pang. Insa mo? Nganong naamo dire? Wa pa mo kabalo. Naamo aning teritoryo. Pang, unsaon man nato ni? Wala man tay panguntra sa engkanto. Bata! Bata! He? Pang, dili na di siya isa. Duha di sila. Abi na ko siya ra isa mang. Duha day sila. Wah, Pang, basig mag-asawa na sila. Ayaw mo goal na mo. Naabi may pangontra. Kabalo me, nga wa mo'y gidala nga pangontra. Kay kung naa pa, ipagawas ang tanin nyo. Pang, unsaon man nato ni? Murag kabalo man sila nga wala tay panguntra. Oo mang, wala ta kadalag pangontra. Pero natay pangtira. Pang, sila na. Dili ni pangontra, pero pwede ni pangtira. Pang, dili man sila maigo. How'd kay sila mulikay? Sure ka mo nga di mo maigo. Di kay gyud. Pang, dili jud sila maigo. Pandamay. Ngunit po sila mang. Ngano man, Pang? Muapil ko sila ha. Tira mang!